kaysa anak ko, Bitoy. Yan ka pa sa ilo naman kunin mo. Ano, sumisana ko ngayon mong bumtiunan. May isa kang lain, Bitoy. Pero dilin ako. Kinsa man? Tikla? Tikla? Balik. Toy. Siya mo yung isat ang Bitoy. Sumihin mo din kita tikla din ng Japon? Sumibuti pa sa buto niya. Makiksulti mo si Doy Silinita Bitoy. Agad ko makapamakaw. Saman, mukulog ka dili. Dala imong gatas, ha? Pure yun na, gatas sa kabaw. Para ginanin mo. Dagang kayo salamat doon, ha? Ni akad yun. Tikla. Unsa man, si Silinita o Sulpilyo. Nasayad ka nga niya si Dudong Bitoy. Manaw na turon sila pilang. Mao ba? Dong, unsa man? Mga sawa kag yung tikla. Pastilan Bitoy. Kami si Asyong nabuol gid para nimo. Kay alang sa imong kasayuran, kini si Tikla, dunay upat ka igsuon na kung abot sa diyan. Ginoo ko ginabitoy. Upan yung igsuon, Tikla. Sakop sa sayo. Ulos na ba mga kumandir? Si Kumandir Abusado. Kana, sus Bitoy. Kana si Kumandir Abusado. Abusado kay na. O labing bagiitan sa upat sa igsuon ni Tikla. Ako to, usa ko to. Si Kumandir Aburido. Ano na doon na nagaburido ko wala? Wala! Aburido ka ayo! Unang maluoy kay nimo. Kay sus, unsaon ka unya. Sulmong ka unya, di sila. Unsa ka pa lang. Pakatusa. Si Tuan Kumandir Abugado. Tanahin mo kong Bitoy. Bakit ka problema, anak? Alma, pasensyoso. Kumandir Abugado, good. May Abugado. Pakatusa. Si Kumandir Abugado. Kalma tinatawa na. Mao nga gusto na mo ni Pilang Bitoy nga sa labing madali manglarga ni Mustikla kay Mas Biganaw aron ato mga tumagpakasan. Og ayaw ka balaka. Kay kung magpakasal mo si Tikla, ako'y bahala sa tanang gasto. Kaning lokasyon. Basta imo na yung pakaslan si Tikla. Enseno?